Maayong adlaw sa tanan, ako di ay si Bobby og welcome balik sa akong channel. Karong adlaw ato ning istoryahan ang usa ka relatable nga panghitabo sa opisina o sa imong gitrabahoan kung asa man ka karon na narbaho. Kanang magpakabisi bisan walay gibuhat. Daghan kayong makarelita ni. Kana bitaw murag abdi kaayo tan-awon sige type sa keyboard pero ang screen kay Facebook radiay or unsa pa na iyang gikalingawan. Let's go. Busa ikaw o kamo, admit lang ta gamay ha. Kinsa man nato diri ang usahay magpakabisi aron ingnon nga naning kamot. Uy, kanang murag serious kaayo ang dagway nagtan-aw sa monitor pero ang naa di ay YouTube or Shopee or naay ka-chat. Unsahay mao gayud ni ang realidad sa atong trabaho. Syempre, ato gina ha. Naata sa opisina pero dili tanan nga abdik tan-awon productive gayud kayo. Ikaw ni sa nayuban nga magpakabisi lang aron dili ma-assignan og lain. Uy, pero kabalo mo og unsay mas maayo kaysa magpakabisi lang ipakita nga tinuod ang imong abilidad. Kay ang trabaho dili pang showtime, pangkabuhian ni. Ug ang imong tinuod nga output maoy moingon unsa ka kamaayo, dili ang imong paglingkod-lingkod o pagtan-aw-tan-aw sa monitor. Di ba? Busa mga kaibigan, kung ikaw tong magpakabisi bisan walay gibuhat, ayaw na kabalaka. Tanan nato nakasud ana. Pero unta magbag-o ta gamay. Magpakabisi ta sa tinuod nga buhat, dili lang sa ato ang porma o sa ato ang nawong nga maka-stress kunuhay. Kaysa katapusan, dili ang pinakaabdik tan-awon ang pinakamaayo, kundi ang tawo nga nagpakahilom lang pero daghan na kaayog na human. So ingana lang. Salamat kaayo sa ato ang pagtan-aw sa ato ang vlog. Ayaw kalimot sa pag-like, share, follow or comment down below kung unsa na pod ang ato ang hatagan og pagdagad para ma-aware ta sa ato ang realidad nga ginabuhat. Sunod nato nga real talk og lingaw-lingaw nga channel. Basta ampo lang gyud perminti kay maora ni ang ato ang sumbungan sa ato ang problema. Kay ang kwarta makita ra pero ang pagdasig sa Ginoo dili mabayran og piso. Mao nang always yun pag-ampo pati na sa mga tao sa ato ang palibot ug di ta kinahanglan mangdaot sa ato ang isig ka tao para mulambo kita. Og syempre shout out ta sa ato ang mga solid supporter diha nga pirmi gayud nagasubaybay sa ato kay kini ang ato ang content karon bag-o din natong gidiskubre sa ato ang kaugalingon ug amping mo tanan. Have a nice day everyone.